Majong bentang guys, happy Sunday. Andiyan pag mata na ha, pag atong kusina ng hinlo naman ihang bana sa refrigerator. Para pang luod sa tanawan kay naglubog. Anja, nag-decide mi ni Chaminda nga manglaag ni mga tumiog National Park. Kay dugay naman gud mi sige plano nga manglaag lagi kay sige ramig na asbay. Anja nag-decide ko magdagpadyong kay ag panahon way klaro mura magkauwanan. So tanang guys, manglakaw na ta. Anja agatong drive mga 1 hour pod kapin. Anja macho na lamang pod kay di kadyo traffic rong adlaw. Dinalian ka dyan ang mga lakaw ron kay tungod lagis panahon. Anja kini laging katagsara ni siya mag day off so mo na laman dyang take advantage dyan ning hapit migmol kay kahian kung dyan ning palit si Chaminda og kanang snack namo og kanang energy drink. Ayan dyan, ag-agyanan na to guys, pasaka si dyan kay, syempre mga tumanta og bukid. Dyan kalsada, two-way ras, mga ginahinay lamang po drive. Jarang lamihan, kaadyo tanawag mga kahoy, oy. Aga dyan niyang gamayang kalipay guys, kanang daghang green, daghang kahoy, bukid, moto. Andiyan di po gumingawan sa Alicia Panoramic kasi siguro po ko balik-balik diha mo na lang po niyang kalingawan nga di sa Australia nga madagi hapon na ahang pagka-adventurous charing. Andiyan nabot na mi guys Springbrook National Park. Nakaanin ako sa una andiyan. Ganahan ko mobalik, kay ganahan lagi ko ang ilang lasang, anja. Ganahan ko sa ilang falls pod. Diyan mo ni nakalabay ming Chamindag cute, kaadyo nga uwaping. Arang ka bright orange kadyo gijang color. Diyan da po ilahang waterfalls dire, di ta kadyo kita kaadto man sa ubos padung ang tubig. Diyan pangpang ni siya habog kaadyo, ang lamia kadyo view mo ni hang kalipay guys, umungan ni kog lasang. Andiyan nakadeside si Chaminda nga magpalupad og doon dire. Ikalbaan po ko guys, kaya lagi mo tiurok. Jadi na mo mapunit kadto mas ubos pa doon. Confident ram pud no sa Chaminda, so nakakuha siya footage. So mao ning view sa drone ni Chaminda, nakakuha pa pud siya. Bisag gikalbaan ko no siya, nadara man pud ko no ni jag control. So okay ra ang lamia kadto tan-awog full sa ubos na arang habuga adto pa doon sa ubos. Jag mahog atong drone, bawo lamang ni agyanan anig mapunit pa bali ang ngantos ubos mahog. Kalois Ginoo wa ra man pud sang lamia kadto tan-awon. Harapon ni jang lipaya. Medyo lapo kagayanan guys kay bago pa ni siya nahuman og kuwan pero okay ra man pud. Dagan pud silang falls nga ri guys, especially og mag-uwan. Diya karon, kusog kadyog tubig kay gikan pala gining tuwak sa uwan mo ni gitawag og Twin Falls pud, murag sa Dimyaw na puy Twin Falls. Diya pag na murag naghanang nangaligo, saba pag mga tao. Anja kita mamig space, nagpalupad si Chaminda og drone ikaduha ni jang palupad. Anja gikulbaan sa ani kay hinay kunog signal sa GPS arang lisura i-control sa ijang drone. Nah, wa gud sa ka controls anja ning bangga sa gamay aning murag giant firm aning tiurog kasi mong drone guys nahumol pag sa tubig. Ara gud ni jang gaula kay wa na kuno muon. Anja gi-on ni jag balik ning on pero agi jang rotor or motor wa na kuno mo andar. Aw amo na lamang pong gihipas. Andiyan nakaagi na pud miglami na pong color nga mushroom puwa ka adyon Arang ka cute pud tanawon. Anja nanipas mi aring kilid sa naisa pa. Ning lili pud mig sa puy maadyo nga ri. Lami man pud kay kanang mingaw, anja refreshing. Ngita ko na miyog naabay alimango nga ri. Anja wal nang lakaw na mi pauli sus nakakita gid mig dako kadyong tabili agnan andi ay land mollet. Abi kog ha, sanjan ning kaan na dili siya uwaping na amo na jang gikaon. Arang hamisa kaadyo sa jang himbis itom pa jud kaadyo. Jawa jud mi nagsaba ni Chaminda kay aron lagi pong makakita mi ni ja. Di pud siya matugaw. Andiyan ang hinahinay na mig padung sa car park ni Chaminda kay aron di taabtan og uwan. Andiyan hapit mi sa ilahang canyon lookout view. Overlooking kaadyo ag view nga rin dapitan ja makita pa jud nimo ag falls. Takuha sa pangpang di jud ka basa-basa nga rin
Lakaw-lakaw bitaw sa lasang wa na sa gianan kay mawa jud ka. Nandiya makita pod nga rig syudad sa Gold Coast na daghang mga building makita nimo. Nandiya pag uli na mong Chaminda nang hapit mi og kanang mall na niudto mi kay pa mi paniudto. Na late gyud among paniudto. Nandiya pag uli na mo spa kita pa mi glami ka jung rainbow. Nandiya mo ni adventure karon guys. Thanks for watching.